Welcome! Hi! This is Baldo and nagbabalik na. Hi everyone! Welcome back sa atong YouTube channel which is The Lambo Bisaya and welcome sa mga bag-o lang diri sa atong channel. So kung bag-o pa lang ka, please pakihit ang subscribe button, apil na pod ang notification bell kay para sa sunod ng mga updates sa atong video, ma-update mo! So, para karon nga video, no? Tungod kay this is our vlog number 2. So, kung nahinumduman ninyo, atong niagi nga video nato, nag-istoryahan ta about sa kung unsaon pag-ipon. Para to sa mga trabahante, para to sa mga nagtipid, para to sa mga estudyante, ug sa tanan gito siya sa all, di ba? Karon para ni sa mga padato. Charot. Para ni sa mga negosyante, sa mga gustong mahimong negosyante, ug mga nagsugod pa gyud sa ilahang negosyo. Kay unsa man ni? But before nato na hisgutan, mag-shout out usa ko sa atong grabe kaayo nga supportive nga amiga nga naapod siya YouTube channel, si Sheila May Coizon Mecca from Bislig City! Yay! Anyway, ang atong paghisgutan karon is mga paagi para malikayan ang pagkalugi ug unsaon nimo nga mudaghan imong customer. Anyway guys, disclaimer lang no. Kini nga mga paghisgot nato karon dili ko expert gyud ha, pero kini kay gibase ra nako sa akong experience kay bisag hitsuraan ko na ako'y negosyo. Kay gusto ko mahimong negosyante. Apil na sa akong mga pangandoy. I am the one, the way you turn. Anyway, so magsugod na ta. Let's go! Number 1. Hibaloon nimo kung kinsa ang imong ideal customer. Kung kinsa gyud imong target market. Unsay buot pasabot. Kinahanglan bag-o ka magsugod sa imong negosyo, apil sa imong plano kung kinsa ang gusto nimong baligyaan, kung kinsa ang imuhang gipunterya. Halimbawa, example, kintahay. Gusto nimo baligyaan ang mga estudyante sa eskwelahan, di ba? I-specify na gid nato nga elementary nga mga pupil, no? So ang mahitabo, maghuna-huna ka kung unsa ang mga pagkaon nga ganahan sa mga nag-edad ug 12 paubos hantod sa 6 years old. Di ba ang kasagaran nila gusto is junk food, mas ganahan sila og kanang mga mangga nga hilaw. Kana bitaw imo na da ang gihunahuna ba kana ang imong i-offer sa ila. Kay kana man ang ilang gusto, kay sila man ang imong gusto baligyan. Tapos dili lang kana. Kabalo na pudayon ka nga ang ilang baon, kasagaran mga bata ang baon 100. So i-range ra food i-range ra food nimo din ha ang imuhang price. Presyohan pud nimo og kanang makaya ra sa elementary pupil, di ba? Lisod sad og elementary pupil ang imuhang kuan unya nagbaligya ka dra og combo taraw nga spaghetti with fried chicken with drinks 300. Okay? Okay. Nindot. Di ba? Di ba? Malugi ka? O, para maiwasan nimo, charo Tagalog, para malikayan nimo nga malugi o para mudaghan imong customer, kadto imong unang buhaton. Dapat kabalo ka unsa imong i-offer o kabalo ka ang presyo nga mubagay sa imo para sa imong customer. Number 2. Hibaloon pud nimo ang gusto sa customer. Nakasabot ba gid mo sa buot pasabot di anang customer is always right? Dili na buot pasabot ha nga bahalag magsuko-suko sila sa inyo. Okay ra mo daog-daogon kay customer is always right good. Dili na mo ang pasabot.
Kundili hibaluon nimo kung unsa ilang gusto. Kintahay, ikaw naa ka sa inyong barangay walay na maligya og fried chicken, pero daghay gusto og fried chicken. So meaning i-offer nimo ang gusto sa kadaghanan. So meaning magluto ka didto og fried chicken. Di okay na, di ba? Gusto na ako ninyong masabtan nga ang pagnegosyo dili na about sa imong gusto, kundili about na sa gusto sa tao, gusto ug kinahanglan sa imong customer. Kintahay na lang, nagbuhat na gali ka, nagtinda na ka, nag-fried chicken na ka. Tapos, di ba kasagaran gusto sa mga customer sa fried chicken nga sausawan is either ketchup, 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 toyo, og gravy. Tapos kay para sa imo man lagi ikaw magbuot kay imo ba ang negosyo. Kung ang imuhang hunahuna ha ingon ana nga gusto ka ikaw gyud ang magbuot, sige, dili nimo i-offer ang ketchup, dili nimo i-offer ang gravy, dili pud nimo i-offer ang toyo. Kabalo ka unsa imong gusto i-offer? Gusto ka mag-offer og patis. What? Kay para sa imuha, Unique, ako yung nagbuot, ako aning negosyo, magbuot ko. o sige, nindot, no? Ang maistorya lang na ako sa imo, nindot. Ang mahitabo di ana, no? Unsa epekto ana kung ikaw ang magbuot? Kung magkahinay ug magkahinay ang imong customer nga mopalit sa imo, ngano man? Gali di ba? Wala nimo gihatag sa ilaha kung unsay ilang gusto. Gusto nila nga ang i-offer nimo sa ila nga sausawan sa fried chicken is ketchup. Pero kay buot-buoton man ka, magbase man gyud ka sa imong pagbati, o di ba? Gi-offera nimo patis. Idi sa mulabay nga mga panahon, wala na imo palit sa imo. So di ba, muhina imong customer, malugi ang imong tindahan. So ayaw na buhata ha. Ayaw gyud na buhata kung ikaw gusto magnegosyo o nagnegosyo sa karon. Pirmi nimong hunahunahon para sa customer ang imong negosyo, para makatabang ka sa tao. Ayaw pag after sa money, no? Ayaw pag hunahuna nga Magnegosyo ko, aron makakwarta ko. ang pinakauna nimo is magnegosyo ko aron makatabang ko. Ingon pagali, ang negosyo daw is kanang solving a problem with a profit. Di ba? Nakanungog na mo ana. Kinahanglan ka magsulbad og usa ka butang nga naay nga maka-profit ka. O di ba? Sumo na. Ayaw ang imong angay buhaton is kinahanglan nga makabalo ka sa gusto sa imong customer. Number 3. Ikatulo, kung unsaon nato para mudaghan ang atong customer ug para dili malugi ang atong negosyo, ikatulo ni mga buhaton, kinahanglan naay kalidad ang imuhang produkto. Unsay pasabot nga naay kalidad? Meaning, kada bang bisag unsaon nimo pag-advertise kung ikaw man ang kinadaghanan og advertisement ginabutang nimo sa kada kanto na ay mga tarpaulin nga fried chicken for sale with only rice, fried chicken with only soft drinks, di ba? Unsaon man nimo ang only soft drinks kung expire naman di ay? O di walay kalidad, di ba? Unsaon man pud nila ang only rice kung hilaw man sa imong rice, di ba? Walay kalidad ang imong produkto. Unsaon man nila ang imuhang fried chicken kung isang kagat hari na lahat. Di ba? So ang imong angay buhaton, dapat kung magnegosyo gani ka, matinud-anon ka sa imong customer. Nagbayad ba yan na sila og sakto sa imo? Gipresyuhan ba yan na nimo sakto? Mo galing dapat sakto ka sa imuhang costing. Nga dapat imo na siyang giplanuhan kung pila ang presyo sa imong ibaligya. Kay diha ka mo ginansya. Kay ngano? Grabe. Unang kagat, hari na lahat, tapos tag 50 imong baligya. What? Diba? Imong giilad ang imong customer. Walay kalidad. Ang epekto man god kapag ka naay kalidad ang imuhang produkto, grabe ka paspas ang marites. So kung ako nakatilaw sa imong produkto, moingon ba dayon ko sa akong mga amigo nga, Kapano mo, dito sa kuan, sa chicken nini, grabe kalami ang ilang fried chicken. Pag kaon lagi na ako, grabe. Muna kong makalimot magbayad.
bayad. Makalimtan ako ang bayad tungod sa kalami. O di ba? Pag ako nang itabi sa akong mga amigo, ilan ang testingan, di ba? Kabantay mo, pag istoryahan ta sa atong mga kaila nga lami didto na dayon kamukaon. O, mas nindot nang ma-impress nimo ang imong mga customer kay sila na mismo ang mag-advertise sa imuhang produkto. So kinahanglan, no? Nga naay kalidad ang imong produkto para iwas lugi ug mudaghan ang imong customer. Ikaupat nato nga hisgutan kung unsaon nato pagka daghan sa atong customer ug dili malugi. Ang imong buhaton mangutana. Nganong mangutana man? Nganong na may pangutana? Nakabantay mo sa ubang kan-anan nga pagkahuman ninyo pagkaon or bisag nagkaon pa lang mo duulon mo sa ilang crew unya hatagan mo nila og kanang gamay nga papel nga naay nakasulat dito. Babasa ninyo survey, ba? Kung ganahan ba ka sa ilang serbisyo, kung lami ba ang ilahang food, unsay pinakaganahan nimo sa ilang food, unsay wala nimo naganahan, di ba na yung mga ingonana? Mao na ilang paagi para mangutana. Ngano man, diha amanggug ka mo grow. Charot. Diha amanggug ka makakita og kining strategy para unsaon nimo pag-upgrade, di ba? Halimbawa na lang, nagnegosyo ka, tapos pagkahuman og kaon, dili kinahanglan ha nga sundugon pud nimo to nga magbutang jud kag papel paansiran nimo. Kung gamay lang ka nga negosyo, para sa ako, ang akong ginabuhat is pagkahuman nilag kaon, ako rin ginaamigo kay feeling close man ko, di ba? Bida-bida man ko. I am the one, the way. Ako rin sila inon nga, sir, kumusta man? Asa may ganahan nimo? Natilawan nimo among gravy? O sa may ganahan nimo? Ang toyo o ang gravy? So pag sa napulo na akong agi pangutana, 9 mo tubag og toyo, so meaning, next time, tuyo na po ang akong gamiton. O, di ba? So, mao na nga kanang ang akong buti pasabot sa inyo nga kinahanglan mo mangutana sa mga inyong customer para next time kabalo na mo unsay angay ninyo idugang or unsay angay ninyo kuhaon, unsay dili nila ganahan nga inyong hawaon. O, di ba? Tapos dili lang ka sa customer mangutana, kundi mangutana ka sa mga tao nga successful na sa pagnegosyo. Kay, syempre, dili ba ta mag-stop og learn. Kay the more you learn, the more you earn. So, kinahanglan pod nga mangutana ka sa mga tao nga nakita nimo nga, hala, grabe naman sila ka-successful. Giunsa ka na nila. Kay, sure man ta nga, wala na sila natulog ra, tapos pagmata, nidato na, di ba? Tapos, pagmata, nagmilyon na dahil ng ilang negosyo, ug ni-boom na ang ilang negosyo. Ilahan ng gibilaran, ilahan ng giantusan, ilahan ng gisakripisyuhan. Sumangutana ka, unsa ilang nahimo nga paagi para makabut na. Mo nang ikaw pud mismo, no? Imong ma-apply sa imong kaugalingon. So kinahanglan, dili ka maulaw. Wala kay nakit-an nga tao nga negosyante nga maulawon. Nga kana bang mamaligya bitaw nga. Na ako baligya. Palit ka? Di ba? Wala ingon ana. Dapat kung negosyante ka, pareha ka sa ako baga kag nawong. Di ba? Kana imong nawong bisag dapay-dapay yun na nimo kapila. Di na ka maulaw. Ayaw ulaw-ulaw, kwarta na dis. O di ba? So mahitabo nga imong buhaton mangutana. Number 5. Dapat angayan lang o kinahanglan lahi ka. Kada bitaw pareha sa uyab. Kana bang ikaw ang piliyon, kaya lahi na ka sa tanan. Anyway, basta uyab-uyab, maayo kayo mo. Na? Balik ta sa atong topic. Nga naman, nga kinahanglan lahi ka. Kay kasagaran sa negosyo, halos magkapareho na lang ta. Pero kabalo mo, sa imong kinahanglan buhaton kung daghan kay kapareho, dili ka angay mangaway sa imong kakompetensya, dili ka angay nga dauton nimo sila, dili ingon ana. Ang maayo nga negosyante, pareha nimo nga nagtan-aw karon dire para makakat-on, ang imong angay buhaton kay dapat lahi ka. Dapat naakay ka ng twist. Dapat na ay something sa imo nga dili masundog sa uban. Kana bang ingon pa na kay trademark. Halimbawa na lang, kintahay na lang, no? Naglinya mo dira puros buko inyong baligya. Ba? Puros buko. Pareho tamis. Pero ang imuha, lahi ra nga pagkatamis. Murag, sama sa iyang gugma. Bitaw,
Kana bitang makaingon ka nga kadto gyud kay ang uban nga buko no kay murag nay asukar, murag 3 ka kilo ang asukar. Ang katuya ha kay pure gyud bitaw nga butong, no? Pure gyud nga butong ba? O di ba? Kana yung ma-feel nila kung dito gyud sila mobalik sa imuha. Dapat na kay kalahian. Either kung pareha mo tanan lami gyud, ang imong buhaton sa imuha is mabuutan ka. O di ba? Balik-balikan as isa sa customer nga kana bitaw pag moadto imong customer, hello ma'am, unsay imo? O di ba? Trademark nimo na nga lahi gyud ka kanang makaingon sila. Dito ko mo palit kay grabe ka buutan, layo pa gani ka. Kawayon na ka. Tawgo na ka nga ali kaon, ali inom. O di ba? Either kung dili pod, either pwede pod nimo siya buhaton nga na kay mga thank you notes bitaw kanang kabantay mo nga thank you sa pag-purchase, di ba? Na yung mga ingon ana. Tapos ikaw nga nagkuan nga nagbasa. Mura kag makuan nga. Ay. Bitaw. Ingon ana, dapat lahi ka. So na kay dapat angay nga mga buhaton nga para mudaghan imong customer. Tapos kapag ka mudaghan imong customer, syempre no, dili ka malugi no, lisod sa malugi ka. Murag lahi ra. Anyway, kana ang 5 ka mga paagi nga ako ang natun-an sa akong pagnegosyo. Ug unta na ma-apply ninyo sa inyo ha kung kamo naanay negosyo og magsugod pa lang og naghinay-hinay pa lang og plano. Kung negosyante ka og huna-huna, bagay ka ni ani nga akong istorya. Og salamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon. So akong balikon, ayaw ninyo kalimti pag-subscribe, no? Og paki-hit sa notification bell, paki-like na pod, comment and share kay para ma-notify mo no kapag ka na-hit ninyong bell, ma-notify mo sa among next nga mga videos kay permi ko kay gusto gyud nako magsigigid kog tabi sa inyo kay tabian ko nga pagkatao. O di ba? Baga ko og nawong. Yeah! Wiki! Mao nang mahitabo karon. Ayaw kalimti. Daghang salamat og ako mong pirmi gina-encourage nga Lambo Bisaya.